Mayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends, kini na usab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Kung kamo nagalantaw o nagpaminaw nini nga tuang episode karon, 25 days to go sa dili pa ang Pasko. I'm sure nga ang uban diyan ang kinamhinam na, labi na sila ang mga bonuses, ang uban kay magulanon kay naay mga problema nga gisagubang. Ang uban sad nato diha, wala lang, as in go with the flow. By the way, sa dili pa ta mobasa sa sunod na to nga suwat nga ihatag ninyo. Ako di ay ipahibaw sa to mga kaigsunan nga sa katong episode ni Milagroso. Daghan kay salamat sa mga kaigsunan na to nga willing jud kayo mo tabang, no. Pero sad to say nga sa akong bahin dili ko ka mediate nga ako mismo ang mag-solicit ana kay bawal gyud na siya sa ato ang community guidelines diri sa YouTube channel ang mag-solicit og kwarta. Gawas na lang og dunay mga paagi like GoFund or whatsoever, no. And ni message nako ang ato ang sender ningon siya nga daghan ko nung willing mo tabang anong daw nako tugutan. So I told her nga ikaw na mismo ang mo reply because kanang kwarta magud issue kay na sa tanan. And I don't want to be involved with that. And of course, ang ato ang programa, ang ato ang content is okay, butang to lang nga ginanta mo tabang in a way nga mapagaan at magpangita na tuog ka ng motivation ng mga tao pinagi sa mga istorya sa uban. But when it comes to financial matters or unsa pa na diha nga mga kinahanglan, hands off jud ko ana. Kay dako kina siya nga issue ingana. Especially kung ang mga donors mangutanan nako nga kumusta naman unsa na may kalaki ato, so how could I justify kung unsa ni tabo nga I don't really know that person personally. I was expecting kung mga siyang tabang nako mangita siguro trabaho, probably I could help nga i-recommend og siyang trabaho or in line sa iyahang mama sa iyahang mga tambal, maybe we could look for an institution nga pwedeng mutabang nga ma-refer nato siya. Pero kung financial na gani diretso because gusto niya nga makaskwela, hands up na dyan ko pasensya na yun kay Mr. guys. Kay again, I don't want to be involved sa mga issue sa kwarta niya kung wa mo'y makita sa inyo hang gihatag. Especially, nga nakabasa ko sa mga comments, doon na sa mga ning comment na nga wala pa gani sila ka ila sa mga nag-comment or ni offer lang mo help, nangayo na sad sila og tabang dito. Basta ako gawas jud ko ana guys. So ang ato ang show, ato ang programa is to motivate, inspire people, and siguro kung makatabang mangganita sa mga katabang ta sa pamaagi nga kana yung on track, on the record ug legit jud kayo. Okay? So, Day Milagroso, if you are watching, I know kani comment naman ka, reply naman ka sa mga kwento. It's gonna be between you o sa mga ning comment na lang. Kamo lang istorya diha. Okay? So, taytayan lang niya nga itong programa. So again, ay mo kalimot sa pag-subscribe ug click sa notification button sa tuwang usa ka channel. Kauban ni Ate Gems kay dito nyo makaplagan ang mga daan na mga istorya nga wa na nyo madungog diri sa tuang bagong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Daghang salamat ninyong tanan nga nagsuporta og katong magpada sa ilahang kaugalingong suwat kay ubay-ubay na. Ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Dito maglangay og ganiya na ang tuang istorya karong adlaw. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Ang atong sugilanon karon naguluhan og sa atong panagkita. Denzel Story Part 2.
Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo ug sa tanang nagsunod sa imong YouTube channel. Sa di pa nako sugda ng akong istorya, allow me to congratulate onto the 100k subscribers. And God willing, adto na pud mi magpaabot sa road to 1 million followers. Wow, sana all. Pila ka edad na to, ana. Ako di ay si Denzel. Ug sa inyong nahinumduman, nagpadahar ako og suwat before nga naguluhan og see you on Christmas. Pero tungod sa mga daghang kakulian, wa ko makasuwat sa part 2 kay to be honest, nito mga panahona, wa pa ko'y ikasuwat kay ang reality sa life, daghang surprises. Di ka makabuot unsay gusto nimong mahimong ending sa imuhang story. Sa last part sa akong story, gitapos nako, so sa ka cliffhanger kundi nagpaabot ko nga moabot ang Christmas sa 2024. Kay mo'y gisaad ni Ariana nako nga mukanta siya balik sa simbahan during simbang gabi. Gipapromise pa ko ni Ariana nga di ko mangita niya kay siya rin mangita na ako. Nitando po ko and I too made a promise nga magpaabot ko niya. Pero wa ko makagwanta. Kay diyang wa na siya nakauli sa mua sa Leyte, gi-search na ako si Ariana sa mga naglalaying online platforms pero wa na ako siya makit-i. Tungod kay unsearchable man si Ariana, ni-try kong type sa name ni Mamelba o dito ako nakita ng iyang profile pero dili updated ang mga post o mga pictures kay old account na kini ug halata nga walay update. Bisag kinsa normal nga tao nga di gyud mapugngan ang mag-search sa tao nga iyang gustong makit-an pinaagi sa online. Pero I guess seryoso si Ariana nga di magpa-search kay wa siya account sa Facebook, Instagram o TikTok. Samtang nagsingabot ang buwan sa December, wa na ko mahimutan. Excited na ko nga makakita kang Ariana. December 15, 2024, naabot ko sa balay nga gipuy-an sa akong amigo nga si Roque diha sa Cebu. Wa na mo ko'y kapuy-an lain, unya si Roque ra ang pinakasuod na ako ng amigo ug sa tinuod lang. Siya mo'y nakahibaw sa tibok na akong istorya ug sa tanan na akong mga sekreto. Naglaong pa gyud katong bayhan na bay, matod pa ni Roque nako. O lagi bay, natamaan gyud ko. Saon man, tubag ko pa. Unya, si Mamelba, musugot ka to siya nga, nagikan naman ka sa iyahang mga kamot. Napakitag disgusto si Roque kay ngano kuno nga hilig kayo ko mangita og complicated nga relationship. Ako pa siyang gitubag nga ang amo ni Mamel babay kay dili to siya love, dito siya seryoso. Gibayran ko niya ug ako sa siyang giserbisyohan. While kang Ariana kay love na ako. Love ang akong gibati niya. Wa man pud ko mamugos kay si Ariana nahigugma man pud nako. Say man me og feelings. Ang naitabo lang kay di na mo kontrolado ang sitwasyon. Ug sa pabay, sa last na mong istorya ni Ariana, nisulti siya nako nga wa na kuno siya masuko. O wa na masuko ang iyang mami diri nako. Aw, hinuon, wa ganita masayod og buhi pa ba si Mamel ba? Basig wa na to makasurvive siyang sakit. Matud pa ni Roque Papa Joe. Wa ko kauyon sa gigamit niyang term nga wa na ka-survive. Bisan og di ko Diyos nun nga pagkatao, di ko muampo og mag-wish sa usa ka tawo nga masakit or mamatay. Labi na si Mamelba nga dako siya natabang nako niadtong baguhan pa lang ko sa Cebu. Kunya way trabaho og way kapaingnan. Kadlawon sa December 16, 2024, nakailis pa ko para mag-ready na sa akong pagsimba sa unang adlaw sa simbang gabi. Good luck bro, matud pa ni Roque nga nakamata sa akong kasaba kay sige man kong balik-balik sa samin. Grabe akong ka-conscious. Sa akong kaugalingon kay sukad ni biya nako sa akong kanit trabaho kay nakauli na kong Leyte, wa na po ko'y atiman sa kuang kaugalingon. Wa na ko'y gym, mao nga nanambok na ang akong lawas. Mawitaw niya ako nabalak-an by Roque, basta nung ma-turn off na si Ariana na ako, inikakita niya na ako. Aw, kung true love gina iyaha, diha nimo, bisag kung sa paylawas nimo, anyway, bisan og didako ka, gwapo mangyapon ka. Salig lang sa mong kagalingon bay. Sakto man pud si Roque Papa Joe. Si Ariana nga lahi siya sa ubang babae.
Simple lang siya. Dili materialistic ug ako nang na-prove niya itong nahibawan niya ang akong trabaho ug abigin ako ug ma-turn off siya. Pero wala. Instead, iya gyapon kong gidawat. Ingon si Ariana nako nga mukanta gyapon siya sa simbahan kung hatagan og chance. I know nga di ni sigurado ang akong tumong. What if walay chance? Pero di ko angay nga magpa-negative. Nibiyahe pa ko kag Leyte para mamasin nga magkakita amig usab ni Ariana. Wala pa nagsugod ang misa pag-abot ako sa simbahan pero nagsugod na kadaghan ang mga tao nga musugat sa first day sa simbang gabi. Medyo naka-feel ko guilty kay bawo ko nga katong mga tawhana misa gyud ang tuyo. Probably naa sila'y panaad nga kumplituhon ang 9 days sa simbang gabi kay para silang giampo nga katumanan silang tagsa-tagsa ka wish. Pero ako, lahi ang akong giadto. Si Ariana, ang babae nga akong gihigugma, so nang adlaw pa lang nga nakakita ko niya nga nikanta sa the same simbahan nga akong nahimutangan niya tong taknaa. Kada makita kong susama o panglawas ni Ariana, ako dayong sundan. Makalingi ko sa mga babae nga mga slim na tunay taas o itom nga buhok. Halos tagsa-tagsaon akong tanaw ang mga babae sa simbahan labi na og nasa tubangan nga gilingkuran sa choir. Pero wag yun si Ariana. Di ay ni kanta nga soloist o bugnaw pod kaayo og tingog pero lahi nga babae, Papa Joe. Nahuman na lang ang misa why Ariana nga ako nakitaan. Og gipauli ko sa kipuy-an ni Roque pero wa ko mawagtangi pa og paglaom. Nga magkita gid mi. Day 1 pa man napay 8 ka mga adlaw. Naginusara ko sa balay kay wa niuli si Roque hangtod nga niabot ang gabi og 2 days na ang simbang gabi ug wa gyapon ang akong amigo. Wa ko matinga kay kabisado na ko sa klase sa mga trabaho. Napaganito sa unang tagusa ka semana nga himuong escort sa matrona. Kasagaran kay mag-check-in sa mga resort o hotel room, usahay sa mga vacation houses or condo unit sa ako ang mga customers. Those were the days, Papa Joe. Nakasuway mi si Ma'am Melba nga ni check-in so sa kasikat nga beach resort pero di mi mapakita nga nagkuyog ming duha. Kasagaran, nara ko sa kwarto, magpaabot o kanusaan niya gusto nga magpalumlum. Maunay amo ang terminology sa una. So kato si Rocky, gilumluman na to, sigurado ko, kay wa man makauli. Day 2 sa simbang gabi, ni sayo lang yapon ko og adto sa simbahan, kay para na ako dakong oras nga pangitaon si Ariana. In kaso nga, di na ko siya makakanta. Pero nahuman na lang ang misa, nang gawas na mga manimbahay, wagi ko'y nakitaan nga Ariana. Pero pagkahuman na lang sa misa, maulang gyapon na nitabo. Di pauli na sab ko sa balay ni Rocky, ug pag-abot na ko, diha na siya og nagluto sa kusina, ug para pamahaw namo. Ako siyang isultian nga pakyas ko, basin napa sa Amerika si Ariana. Nangutaan na ako sa client ron ba by Denzel, nakaila siya ni Ma'am Milba. Ni pauli naman daw tibok pamilya nila din sa Pilipinas pero wa na silang balay kani adto. Ako man to siya nga gisugo nga kung naa siya info, asa ni balin sila si Ma'am Melba, mo text na daw siya nako. Mao day siguro, mao di ay sirado pirmi ilang balay. Ako mao giadto kagahapon pero wa naman ko ni nagpuyo dito. Tubag ko pa kang Roque. Wa na ko mulakaw ug nagpaabot ko nga mo text ang client ni Roque. Tuod man pagkagabi, excited nga nisulti si Rocky nako nga naa na siya info sa nimutangan nila ni Ma'am Melba. Okay bay, asa man? Excited ko pa nga tubag. Sure ko nga kung asa si Ma'am Melba, napod si Ariana. Naimutang sa northern part sa Cebu, matod pa sa client ni Rocky. Nga naakuno sila na nimuyo sa hometown sa Bana ni Ma'am Melba pero why insaktong address. Kadakuan na lungsura. Pero kung kaya nako tagsa-tagsaon og simba kada kadlaw ng mga simbahan sa mong lungsod, buhaton nako. Pero wala na ko'y dagang time. 9 days ra ang simbang gabi, unya nakuha na og 2 ka adlaw, og 7 days na lang ang nahabilin. Pagkakadlaw, naghuham ko sa motor ni Roque ug nagdrive sa taliwa sa mangitngit ug mabugnaw nga kagabihon. Giuna nako ang simbahan sa poblasyon. Pamasin lang gito ako tanan.
Diyan ako sa sud sa simbahan ug kalit na ko na-realize nga mao siguro nga wa na ko makiti ang akong gipangita. Kaya instead nga mag-ampo ko sa Ginoo, tao naman ang akong giuna. Bisan og di ko hinimba og di ko mubasa og Biblia, pero sige ko makabasa sa passage nga seek first the kingdom of God. Sa Binisaya pa nga unaha og pangita ang Ginoo. Kay siyang sa iyang pagbuot ang tanan butang ihatag niya nimo. Moto nga for the first time niluhod ko. Kibiyong nako ko mga mata ug wa ko ilang ginuuna nga unta makita nako pagbalik si Ariana. After mga 3 ka minutos na kong luhod, samtang nagpiyong gibukan nako akong mga mata ug gianinaw nako ang tanan nga naglingkod sa tubangan sa nimutangan sa choir. Pero wa gyapon si Ariana. Totoo dunay nitupad nako. Usa ka babae nga idaran unya sa katanaw pa lang nimo mahalata dayon nga kwartahan base sa iyang sinina ug mga alahas. Denzel, ikaw si Denzel, right? Pangutana pa sa idarang babae nako. Nagalangan ko nga ni Tando. Kay murag naka-familiar ko sa maong babae, Papa Joe. Wala na demo ni Melba, kay nanambok naman ka. Mao dayon ay diretso nga pangutana sa idarang babae nako. Nagpatay mali siya ko ug gawa nako siya tubayi kay naami sa sulod sa simbahan. In case nakalimot ka, kung kinsa ko, ako day si Brisa. Nagkakuyog ta before. Mga twice siguro. So wala pa kagisulo ni Melba. Padayon pa niya. O nakinomdom na ko niya. Pero nganong sa tanang lugar, diha pa may sa simbahan nag-abot. Hatagi ko si mong number din, Sylvie. Honghong pa ni Ma'am Breza na ako. Di nagyut ako gusto nga na-contact niya pero murag wa siya plano nga mobiya kundi na ko mahatagan sa ako ang number. Mato nga gihatagan na lang nako siya sa akong cell number ug diha pa siya nilakaw padung siyang kauban nga diha ra pod siya tubangan. Nagsugod na ang misa, nanganta ng mga choir, pero wa gyapon si Ariana. Wa pa nahuman ang misa, nakadawat kog text ni Ma'am Brisa nga makikuyog kuno siya nako inikahuman sa misa. Nibiya naman ko ng trabaho, ma'am. Reply pa nako niya. Dali po siya nga nakareply nako nga ganahan ako makikistorya ni mo malisyoso kay ka. Ni Santos ko nahuna nga si Ma'am Brisa ug Ma'am Melba usara sila ka grupo. Grupo sa mga matrona kaniadto. Mao nga nakauna ko nga base na siya info asa ang pamilya ni Ma'am Melba. Ni-reply ko ni Ma'am Brisa nga ako siya nga giingnan nga okay ra nako nga magkita mi. Pero tama na gyud diha. Wanay lain pa nga extra service. Human sa misa, nag-abot mi sa usa ka kananan daplin sa dagat. Wala gyud ta nagka-banding gyud ug taman kaniadto din sila no. Saon nga daw mga Melba matud pa ni Ma'am Brisa nako. Oh, malagi ma'am, those were the days. Karon man ako anong buhata. Kontento na ko sa kuang pagkamananagat karon, tubag ko pa. Kagwapo gud nga pagkamananagat nimo. Basin ang mga isda, maglumbaan na ni Mugduol. Joke pa, ng tubag niya. Wala naman, tambok na ganay ko. Matod ko pa. Tambok na yami. Ni Ma'am Brisa pa, nga ni action pa pagawa siyang dila, nga mura yung gilamian sa pagkaon. Hino na maho magud mi niadto. Mao nga naagan ni mi sa usa ka kananan. Ma'am, speaking of Ma'am Melba ba, kay baw ka asa siya karon? Nangita ka niya? Unsa man siya inaan niya nga masakiton naman siya nga nag-uli na po siya siyang bana. Tubag pa ni Ma'am Brisa. Dili si Ma'am Melba kung tuyo, ma'am, kundi ang iyang anak na si Ariana. Hinay ko pa nga tubag, unya pagkahuman, gisulti na ko niya ang mubo na love story na ni Ariana. Wow! Kanindot yun sa inyong love story day, no? Sige, tabangan ti ka pangita kung asa ilaha. Gingnan pa ko niya kung willing bagoy ko nga makita niya itong adlaw sa Ariana kay di lang sa kumubalik og city. Magkuyog-kuyog lang sa ekonomi while nagsisig text yung mga kaila o nangayag info kang Mang Melba. Kaya wala pa may ni-reply sa mga gipan-text nga ni Ma'am Brisa, ni-suggest siya nako nga adto lang sa mi magstay sa iyang apartment. Kay siya raman kuno ang nagpuyo o ang iyang helper. Gamay ra yang gipuy-an nga condo unit sa usa ka room o sa iyaha o sa iyahang katabang. Diha lang ka sa sofa din sila pahuway. Nya, pahuway sa diha kay matulog po ko kanit sa kwarto. Pareho may gipanduka, labi na nga halos wa na ko'y kinatulgan sa miaging gabi. Isud siya sa kwarto samtang ako nagsandig sa sofa. Wa na ko mabantayi nga nakatulog ko ug ambot ba nga
unsa kadugay ko nga nakatug. Mao na ko namatan nga murag dunay nipatong nako. Patay ang suga sa sala pero naa na may suga sa kwarto sa iyahang katabang. Ako sa giklaro kasi nipatong nako. Kuyaw ug ang maid pa hinuon. Nasuta nako nga si Ma'am Breza gyud ay ang nipatong nako nga nagmaniho nga murag nag-drive og auto. Ma'am, ang imong maid makita. Mao ra akong nasulti niya dungan sa hinay nga pagtukmod niya. Dili na mo gawas, oy. Basta din ako pagawson. Kung gusto ka, manood ta sa kwarto. Tubag pa niya. Napugos kong sulod siyang kwarto kay para ako na po siya nga maprangkahan nga di ko musugot siyang gusto. Denzel, napakoy info sa mga tao nga imong ipangita. Ihatag ko ning info nimo. Kumahuman na ta. Sa tinod lang, sukad bi nagkabuwag ni Mamelba, nagi ko makasuway o paglinapaay sa liyon o karnero. Kung sakto pa ko sa akong kwenta, hapit na siguro mutuig, Papa Joe, nga makadimdim o nektar ang maong buyo. Ang kunon ko, nadala ko sa gibuhat ni Ma'am Brisa nako kay bisan og idara na siya. Nagpakita gyud siya nga maayo siya, expert siya sa kama. Mao to nga nilampos gyud ang nilapaay sa liyon o karnero. Pagkahuman, gipakita ni Ma'am Riza nako ang text message gikan sa iyang kaila. Ang address sa balay sa pamilya ni Ma'am Melba. Napamana sa sunod lungsod. Unsa man, gusto ka ihatod ti ka sa akong sakyanan? Pangutana pa nako niya. Nibalibad ko, ug ako sigingan nga magmotor lang ko. Mga alas 7 sa gabi, na dihang nakalakaw ko sa balay ni Ma'am Melba. Idagan po mga 30 to 40 minutes ang akong biyahe padung sa lungsod nga ako ang adtuan, Papa Joe. Mga alas 8 sa gabi, naabot ko sa usa ka dakong balay. Sa tanaw nako, dunay party sa sud kay daghang mga tao unya naay mga sakyanan nga nagparking sa gawas. Nipadol po og taman sa balay hangtod diha nako sa gate ug makita na nako ang mga tao nga murag nag-Christmas party. Kitag-sa na og tanaw mga tao sud hangtod nga di ako nakit-an nga pamilyar kayo nako pero lahi na og itsura. Dako na kay kausaban si Ma'am Melba. Nangita ko pamaagi nga makaistorya si Ma'am Melba kay wa man gyud nako makit-i ang akong gipangita nga si Ariana. Pinagi sa ka waiter nga nag-cater silang food, akong gisugo nga ipaingon ni Ma'am Melba nga naa ako sa gawas. Wa madugay ni gawas si Ma'am Melba sa gate. Dihugo ang lawas, unyang iyang ulo kay giputos na og murag panapton. Diya sa matumbangan si Ma'am Melba. Iya kong gitutukan unya ng hupaw. Wa ko masayod ug nalipay ba siya o nasuko nga nakakita mi og balik. Kibaw ko nga dili ako ang imong gianhi, Denzel. Ay, unsaon ako pagsulti nimo nga di na mo pwede sa akong anak. Matod pa niya unya nihunong nga mura og maikog nga musulti nako sa tinuod. Unya pagkahuman og sunod-sunod nga pagpangupaw kay ni padayon og sulti nako. Kasluno na si Ariana. Napatras ko sa akong nadungog, Papa Joe. Di ko mutuog kang Ma'am Melba kay iyar tong isulti para muatras ko. Pero di ko basta-basta nga muatras. Hapit to sa katuig na ko naglaom sa gisaad ni Ariana nako. Pero ma'am, ni promise man si Ariana nako. Matod ko pa. Well, sige. Promises are always made to be broken. Tubag pa niya nako. Unya niingon nga, what happened to you? Nanambok lagi ka. Nibiya naman ko sa kanina kong pangita, ma'am. Niuli ko sa mua, pero ma'am, ina ko nga nag-joke ka lang. Ina ko nga dili tinuod nga kaslunon si Ariana. Matod ko pa niya. Hi, Denzel. Sige, para mutuog ka. Dali. Sud para makasaksi ka o makita nimo ang duha. Sa duha nimo ka mga mata. Para di ka makaingon nga nagbuhat-buhat ra kong istorya. Para unsa pa. Wala na ko'y plano nga magbalik ta, uy. Bag-ura ko nakahuman sa kong chemotherapy. I am recovering. Nagbalik na sabi sa kumbana. Mao nga, wanay rason nga mangita kong kalipay sa laing mga bukton. Nagtando-tando lang ko sa sulti ni Ma'am Melba. Unya, nisunod ko niya og naglakaw paingon silang balay. Sa sud, dito sila ang sala, kundi napoy lang mga tao nga dito nga murag nag-celebrate. At first, sa imong pananaw, murag nag-Christmas party. Pero dili di ay Christmas party ang ilang gi-celebrate kundi engagement nila ni Ariana o sa usa ka lalaki nga murag foreigner ang now. Wa madugay nakabantay na po si Ariana nga naako sa likod sa iyang mama.
Dagko na kay mga mata si Ariana nga klaro kayo nga na-shock pagkakita nako. Pero bisan og nakuratan, wa siya magpasabot kay naa sa iyang tupad ang foreigner nga lalaki. Hinay ko nisulti kang Ma'am Melba. Ma'am, nasabtan na nako si Ariana. Noon sa mapugoy, ambisyoso naman kay ko. Sure ka nga okay ra ka? Pangutana pa ni Ma'am Melba nako. Okay ra ko, ma'am. Sige. Mato na ko, di ko gusto nga makakost og samok. Basin mamayungan pa ko sa imong bana. Magkagumot pa hinuon. Daghang kay salamat, ma'am, sa pagpadayon nimo nako diri sa balay. Adto na ko. Matod ko pa nga wa na gyud ako mapugni nga makatuo ang ako mga luha, Papa Joe. Tungod sa akong kaguol, dito ko ni diretso sa balay ni Ma'am Briza. Ako siyang gisultian nga mo tinitabo. Igo ra siya nga nagkinawak o niya ni duol og naglambing-lambing na sad nako. Wa na ko makabalibad kay gusto nako nga makalimot kang Ariana. Sa ingon adto nga pamaagi ma-divert ang akong kaguol. Ari na lang nako stay din sel. Ako raman sa dusa. Dungan tag-celebrate sa Christmas. Matod pa niya human sa laing round na pud sa mga panagbugno sa layon og karnero. Muli na og late, ma'am. Tubag ko pa ngadto niya. Plano na ginutan nako nga mularga dayon balik sa Leyte, pero di nangabot nga mga tao. Si Roque nga ako nandang nasultian sa text akong location unya napailaing kauban nga si Lizelle. Kung nakinumdum pa mo ni Lizelle nga ako ang kababata sa Leyte, siya itong babae nga ako pirming tawagan sa cellphone para maistorya si mama niya itong bago pa ko sa Cebu. Nagunsa mga diri, Lizelle? Pangutana pa, nako niya. Aun sa padi ay, apason ka. Gusto lang ko makabaw ha kung unsay resulta sa inyong panagkita ni Ariana. Kahapon rami, diri natiksanay ni Roque, unya siya po'y nagsulti nako nga, way na tabo sa inyo ang Ariana. Kaslunon naman di ay siya slay lalaki, so pwede pa ta. Nagdako sa probinsya si Lizelle, maung di ko makatuo ngayon ana siya kaprangka nga murag matawag yun ako liberated kay di yun siya mauwaw. Bisan og naa siya nadungog. Ug diya pagani si Ma'am Briza o si Rocky nga naminaw. Tana Lizelle, manguli na taglete. Sulti ko pa niya pero gipugngan mi ni Ma'am Briza. Kung sabay dalian ninyo sa Leyte, oy, stay sa gimo kadiyot diri. Mag-order kog food mga unta. Or kung gusto ninyo, diri lang ta mag-Christmas ninyo. Si Ma'am Briza nga uhaw po siguro sa kauban, walay mali siya. Way gisulti abot sa nitabo namo. Gi-invite pa mi niya nga mag-Christmas sa ilaha. Pero di ko gusto nga magdugay pa dito. Mao nga ako nilang girespetaran ang iyang gingon nga magdungan mi og kaon sa di pa mi manguli. Murabag last supper, Papa Joe. During sa mong pagpangaon o sa kapangitabo nga wa na ko dama. Si Lizelle kalit lang ni Barog unya nagbit-bit og sing-sing. Abi na ko sa ibuhaton niya, Papa Joe. Nakalitan ming tanan diyang niingon siya nako sa tubangan ni Rocky og ni Ma'am Risa nga, Denzel, karon nga close na inyong chapter ni Ariana. Pwede na ta? Marry me, Denzel. Nagsige nagkatawa-katawas lang Rocky ug Ma'am Risa. Nagtuog, nagjoke ra si Lizelle. Pero nang seryoso na kayo ang naong nini og hapit na makahilak, samtang naglitanya nga, Denzel, mga bata pa lang ta, love na kay tika. Malipay kay ko nga every time manawag ka sa akong cellphone para makistorya sa imong mama. Excited ko kada text nimo, bisan og dili para ako. Kay mo text naman ko og mangumusta sa imong mama. Mutawag lang ka nako kung nadawat na ba si mong mama ang ipadani mong kwarta. Pero nabot yun na time nga napalitan na ni mong cellphone si mama nimo. Wala ka manawag nako. Wala ka mo text bisan og magpasalamat. Pero okay lang gyapon. Hangtod nga usa ka adlaw, nibalik ka sa tuwa og ako jud nagikalipay. Labi nang dihang ako nibaw-an nga adto na gyud ka mo puyo kay di na ka mo balik og syudad. Nagkasutag balik pero nawad-an ko og pag-asa dihang imong gisulti na ako nga doon na babae nga imong nagustuhan. Si Ariana ang pangahan. Kada mag-uban ta, wa kay permisgutan pangahan lang ni Ariana. Deep inside, nangandoy ko nga pagkaswerte ni Ariana. I wish ako na lang si Ariana. O diyan nilarga ka para muarig Cebu para sa inyong sabot ni Ariana porti na kong guula. Diya og dagat o dito nihilak ko para di makita nila ni mama og papa. Pero giapas ko sa kong mama og iya kong nakitaan nga nagminatay paghilak. Kung nahigugma ka ni Denzel, apasa siya sa Cebu, isulti na imong pagbati niya. Mas maayo nga naa kay buhaton kaysa maghilak-hilak ka diha.
Mao daw niya yung sulti ni mama ni Lizelle. Sumoto nga niya pa si Lizelle nako, and since nagkaila na sila daan ni Roque, diyang nibisita si Roque nako sa Leyte, silang duha ang nagtiksanay. Nawala ang mga ngisi sa baba nila ni Roque ug ni Ma'am Brisa. Kaya nakakita sila nga wala mag-joke or nag-prank si Lizelle. Seryoso gyud siya sa iyang pag-propose nako. Naglibog ko sa ibuhaton niya itong higayuna, di ko gusto nga mawawan si Lizelle at tubangan nila ni Roque ug ni Ma'am Brisa. Mao nga nitando ko sa iyang proposal nako. Akong gidawat og niyon ko nga, okay Lizelle, pakasalta sa Leyte. Nisiga mga mata ni Ma'am Brisa pero wa siya makareact. Kaya nakibaw siya nga ang nitabo na mo kutob ra gyud dito. Wa na'y mas labaw pa. Humanong pangaon na nanghid namin tulo si Roque, Lizelle ug ako og nanglakaw na. Before mi nanglakaw, nakaingon pa si Ma'am Brisa namo nga best wishes. Wa na mi mahapit pa sa balay ni Roque. Kaya tat-natat na kay ko nga sultian sa tinuod na akong gibati si Lizelle. Diha nami sa pier si Lizelle ug wa na biyahe pero wa na ko'y lugar nga laing ka pa punta kadtuan pa. Magpaabot na lang mi sa sunod nga biyahe padung sa Leyte. Ug gituyo po to nako para makalugar ko sulti niya. Lizelle, sorry kaayo sa akong isulti nimo ha, pero walay kasal nga may tabo na tong duha. Uy, prangka na akong sulti niya. Ha, pero nisugot man ka sa akong proposal din, Zel. Oo, nisugot na lang ko para di ka mauwawan. Pero karon palandaan, inunti ka nga, wadyo kay pagbati nimo. Igsuon akong treatment nimo. Mong palihog taon, undangan na imong pantasya, diri ka nako. Nasubraan na siguro ako pag-insulto niya. Usaon nga, wa pa ko sa mayong pangunahuna kay napa ko sa kagulanan in town. Seriana akong gustong babae. Siya nga akong gustong pakaslan. Wailay babae nga ako ang nagustuhan. Pero igo lang ko, nga gipaasa. Akong gihupta nang iyang sultin nako sa last ng panagstorya ding nanawag siya nako, napaabuto nako siya. Magkita kami sa simbahan kay mukanta gyapon siya. I guess the people change good, Papa Joe. Dili kay tao ra ang mausab. Hasta pud feelings. Hasta ang mga panaad mausab. Makaingon lang ka nga yes, nahigugma ka sa tao kung bago pa or kung naamo sa imong kaguol. Pero once magkalagyo na mo, naagyo ikaw saban. Dagan kayo pwedeng may tabo. Di gyud kumutuan ang promise sa gikaingon pa sa iyang inahan nga promises are made to be broken. So tanaw ko nasuko na pud si Lizelle nako. Kay wala siya motingog nako hangtod nga nakasakay na mi og barko. Hangtod nga nidunggo na ang among gisakyan. Nagkuyog kami sakay sa bus paingon sa mong probinsya. Pero wa mi magtinagdanay. Pagnawag na mo sa mong gisakyan diya sa mong lugar, nagiyahay na mig lakaw ni Lizelle. Siya ni Pauli sila ha, ako sad sa among balay. So kaniya to, wa na ko makita ni Lizelle sa una. O wa na ko makita ni Lizelle. Sa una, sayo sa buntag, mo-text siya na ako. Kunya, wa po'y adlaw nga di siya mo anak sa mua. Bisan og napakos panagatan, inigdunggo sa pump na si Lizelle nagpaabot na ako sa baybayon. Pero human sa nitabo, wa na magpakita si Lizelle. Sa kunahuna, mas maayo para di na siya musamot nga masakitan. Di ko manhid nga nakaibaw siyang feelings na rin nako, sukad pa sa una. Mao nga, nakaibaw ko nga nasakitan siya pag-ayo, diyang ako siyang giprangkahan, nga hunungon na ang ipagpantasya nako. Niabot ang Christmas Eve nga kami randuhan ni Mama nga nagatubang og wa gani mi kaabot og alas 12 kay nangatug nami. Giyaway ni Lizelle nga nang wa naman siya niari sa ato. Kung napa si Lizelle diri, unta, di ta magmingaw kay Sergio makadag sadya, karong mao nga orasa. Matud pa sa kong mama nga wa pa siya natug. Samtang nahigda ko sa kong kwarto, mao'y pagbuto-buto sa gawas. Alas 12 naman di ay. Pasko naman unta, pero ni ako, miserable. Ang mga silingan na mo, saba kayo nga nagsugat sa Pasko. Yahay og pabuto sa mga firecrackers, nagyaw-yaw, ang mga tingog, kadabalay na ay videoke, pero kami ni Mama, alas 10 pa lang naghigda nami. Sakto si Mama. Kung na pa si Lizelle, aligre unta. Kung na pa si Lizelle, dili boring among Pasko. Kung na pa si Lizelle, paspas ang oras tungod siyang pagka-jolly. Dili boring. Magkatawa ka pirmi sa mga pasiaw. Kung na si Lizelle, pero wala naman siya. Nasuko na siya nako. Ganun di man ni mo atuon, pangay pasaylon niya og sulti pa sa akong konsensya, Papa Joe. Pagkaugma, nagplano ko nga atuon si Lizelle sa ilaha. Nakaibaw ko nga usa ka pagpangay pasaylon ako, iyarang dawaton dayon.
Pero naon sa bagyod nga murag mauwo na minungko nga magpakita niya. Pag-abot sa December 31 and adlawan pa lang nakita na ko ang mama o ang akong mama nga busy kayo sa luto. Naghanagod na imong handa ma nga kita naman ang tanduha mangaon, matod ko pa niya. Nitubag po na akong mama nga may paimo kong tabangan din sel aron mahuman kog dali kay mga ta sila ang lisel. Dadon na to ning pagkaon dito, adto ta mag-celebrate sa ilaha Ug arita, mingaw kayo. Maglipay-lipay kay angay ko maglipay-lipay kay tiguang nako. Basin og di na ko kaabot og sulod bagong tuig. Deep inside, nalipay ko sa gusto ni mama kay sa ingon niya to mapugos kog atubang kang Lisel. Daghang kog angay isulti niya. Pilar may istorya, nag-celebrate yun may New Year silang Lisel and that was New Year 2025, Papa Joe. Abi kina kong masuko siya nako pero wala. Pagkakita niya nako, nipahiyom ra siya. Wanay laing gisulti. Pero ako, daghang kong gisumbong niya. Naaragyo ni Lisel kung human akong sulti niya ang tanan o makadawat pa bagyapon siya nako. Isulti pa nako, yan apoy na hitabo namo ni Ma'am Risa pag-abot nako sa syudad. Pero ningon si Lisel nga mo, dawat ragyapon siya nako kay past is past kuno. Ang iyara ko nung pangayon nako, nga di na ko buhaton pa sa present nga kami na o sa among future, Papa Joe. Kinsay magtuo, nga sud sa hapit sa katuig, nagpaabot ko sa kababay pero lahing babay di ay ang akong nakitaan. Dili kinahanglan nga paabuton, di na kinahanglan nga pangitaon kay nara siya pirmi sa akong duol. Humani ato Papa Joe, nagkasabot ang among mga ginikanan ni Lisel nga magpakasalmi. Karong December 29, 2025 ang among kasal, Papa Joe. O sa pagsulat nako ani November 20, 2025, usa ka buwan na lang kaslon nako sa babay nga mao gyud ay ang para nako. Daghang salamat sa pagbasa, Papa Joe, and I hope nga nakuhaan og moral lessons sa imong mga followers ang akong istorya. Ug pasensya na di ay nga wa din ko makasuwat sa part 2 as I promised nga akong ipadala. Advance Merry Christmas ninyong tanan. Imong magtatampo, Denzel. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O
alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.